Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Kini sama sa usa ka liso sa mustasa nga gipugas sa usa ka tawo sa iyang uma. Miturok kini ug nahimong kahoy ug nagsalag ang mga langgam sa mga sanga niini. Unya nangutana pag-usab si Jesus, sa unsa ko ba itandi ang paghari sa Dios? Sama kini sa igpapatubo sa pan nga gikuha sa usa ka babayi o gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, nagpadayon ang nindot kaayo nga katekesis ni San Pablo. Ang iyang katekesis kaning Roman chapter 8 mo ni para nako usas mga nindot kaayo nga katekesis mahitungod sa kinabuhi nato dinhis kalibutan ug didto sa langit. Dinhis kalibutan matud pa sa atong unang pagbasa naay daghang pag-antos, nag-agulo, apil nag-agulo, pasabot apil og antos ang mga tanan yung binuhat sa Ginoo, the whole creation. Matod pa ni San Pablo. Nya kani sa diay tanan nga binuhat sa Ginoo, apil sa diay nis pagluwas sa Ginoo. Iyang luwason. Wabot diay panahon nga ang tanan gyud apil na ning mga langgam, mga kahoy, the whole universe himuon sa Ginoo nga malipayon. Pero mintras tanto kuno, mura kuno tagbabae nga nagmabdos, nga nagbati. Nga before ka makakita sa imong kalipay, kaning imong anak na imong ianak, dunay kasakit nga maagian. Nga mo na, dinis kalibutan, di kita kalikay sa pag-antos. Nga kanang mga tao nga nag-antos, unya gasigig likay sa pag-antos, mo na sila'y ma-stress. Kana sang mga tao nga maoy nagpaantos, mausad na'y diretsos impierno. Mo na siya. Pero ang kadtong mapailubon nga nagantos, kana maoy masantos. So ang pagantos dunay mga epekto, no? Dunay makapaimpierno nga pagantos. O dili, ang pagantos makapaimpierno or makapalangit. Kamo diha, kusog ba mong muantos? O nagsigig likay sa pag-antos? Timan iha, mag-antos gani ka nga mapailobon, matud pang San Pablo, nilaom ka sa gisaad sa Ginoo nga moabot yung panahon nga luwason tang tanan, malipayon na tang tanan. Pero kung magsigi ka reklamo, magsigi ka og likay sa pag-antos, ka na diretso yung kas impierno. Ayan sa mamuron, nahigugmas pag-antos o naglikay? Bisan ganis pagtubag, di mo muantos og tubag. Ako ni antos kog pangutana, kamo wa gyud mo muantos og tubag. Wa na, impierno hono na mo ani. Tagaan ta mo second chance. Unsa man mo kusog mo likay sa pag-antos o kusog mo antos? Likay gani, patay gani ha. Muna ang kalibutan karon in general, ang kalibutan, ang tumong gyud, ang gitudlo gyud sa kalibutan, mao gyud ang pagwagtang sa pag-antos, maglikay gyud sa pag-antos. Nya tungod aning paglikay nato sa pag-antos, porting daghanang nag-antos. Porting yun. The whole creation nag-antos.
Sama ngita mog sampol. Matod pa ni Kristo, kini sa noong gingharian sa langit, mura kuno nig lisos mustasa, mura sa ni siya og kanang igpapatubo sa harina. Nabang inanay kay siya ba, inanay mo ana. So kini sa atong pagantos, usahay, mura sa tag maupsan sa paglaom. Kana bitang moingon ta, hangtod karon 20 na katuig nako aning pagpailob aning banahan ni wa lang gyapon mausab kanus-a man ni muhunong akong pagantos makaana sa dawa. Pero mao day na inanay day kayo ng pagpatubo. Ora sige lang yun antos. Ana gay kausa nga gi-challenge na akong Ginoo ba. Ingon day ko, Lord, kay pagkamatay ni mama, pagdayong kamatay ni mama atong April 26, 2011, mga few days nga upa siya mamatay, makasulti pa, ako yung giingnan, ma, murag padong naman yung ka mamatay, ani ma, o mamatay ka, mabalika ko ha, bisag sa damgo ba, or kanang mo pakita yung kanak, o hangyoag yung Ginoo, nga imo kong balikon, kay haron makaistorya yung kong tao, nga kanabang namatay ba nga, unsa gina dito, sus niabot naman lang og 6 months gikas pagkamatay wa mangyog ko bisag damgo ang ako mga igsuon na nagsige na magsulti nako damgo kong mama ako wa gyud nako unfair na ning gibuhat ni mama da. Atong niwali ko di ako'y usa ka minatay nga gibisahan ako kana ganing sige kong hangyos Ginoo karon 6 months na lang wa gyud ko padamguha bisag damgo na lang. Pagkagabi gidamgo bitaw kong mama. Tan-aw kuno kunya siyang lungon bagihaya na mo siya nibangon bitaw kuno sa mama. Naku unsa man ni ma? Anong nibangon man ka? Patay naman ka. Si kuno katawas mama ingon mama, "Oh bitaw patay na bitaw ko." Ani bangon lang ko. Naku asa naman karon? Galingkod siya siyang lungon ba? Ang tiil gipagawas o niya. Galingkod pa siya siyang lungon. Akong gi-interview nako asa naman karon ma? Isa, "To ako sa langit." Nako dito sa langit ma. Unsa may naong dito? Isa, "Kanigong naong dinhi sa kuan, kaning naong dinhi sa atong palibot gon. Maora man gon ni dito." Nako nagya po yung mga langgam dito ma. Naikahoy sa langgam, naikahoy, naisapa. Dito tanan, pero nindot lang yun kayo dito. Nindot yung kayo, perting nindot. Sige siya katawa. Magmata na ko, nagsikog hilak na ko sa mama ba, iyag yung kong gipadamgo. Niya gisultihan ko niya nga kanidi ay nias kalibutan na makita. Tuwa sa din ni dito. Niya naaman na sa mga sulat nila ni Propeta Isaías na ang langit, doon nagyapon dito'y kumbira, kaon, inom. Unya dito ang mga mananap, dili na mga bangis. Ang kubra, makigduwa na lagbata. So kanang mga batang gagmay nga nangamatay. Uy, ang ila ng paboritong duaan, ang kubra. Dinis ato, plastic man na kanang buaya-buaya, kanang kubra-kubra. Dito real yun na kubra. Buaya, ang kanang baka o kanang mga asno, mga uban padihang mga bangis nga mananap, mga lubo o mga unsa pa na. Uy, mga leon, magdungan na lang dito pangaon. Kanang lingaw kayo ba? Kanang wa na bitay mag-agulo sa kasakit. Kay hasta ang mga bangis nga mga mananap o mga taong bangis dinhi ug makasud lang yung langit, wa na pulos na ginabuutan pero tuwal gyapon dito. Na ako lang ning gihisgutan kay haron ta masayod ba nga kining gipanagna ni Kristo nga ang ni San Pablo iyang gisulti na sa ni Kristo nga moabot ang panahon nga bag-uhon ang tanan. Karon unsa may mga pag-antos nimo karon nga imong gilikayan ug naa gani sugod karon atubangan na gaksa na mananglitan kaning pag-antos nato sa pagkaway kwarta. Ang uban mamaligyag siyabo aron ka kwarta. Di na mo isulbad sa pag-antos. Ang uban mangutang, mangilad ba, mangutang aron lang yun makakwarta. Nya di ra ba mo bayad? Sige ra maglikay-likay, mo paantos na hinuon kas imong giutangan, ayaw na pangutang. Ug wa gyud kay kwarta,
puy ang pagkaway kwarta. Antusa na. Ang uban, antos sa kaning asawa. Mga bana ba, nag-antos sa asawa. Nya, aron dili sila na mag-antos, mangabit. Naron, og muantos asawa, lihay, adtos kabit, lipay. Aris ata, asawa, antos, adtos kabit, lipay. Ano bang, mangitag exit ba? Pare, nag-antos, ay loneliness. Namay nag-text-text, kita-kita sa panagsa. Haron mawa ang pag-antos. Mao mo na usahay atong style, no? Mao na, sugod karon ayaw na. Ang kalibutan, dili gusto ana. Mao na ang kalibutan mo ingon, unsa? Nag-antos kas imong bana? Divorce. Divorce na yun. Mo na doon natin balaod sa divorce. Wa pa lang din sa Pilipinas. Pero, kita din yun. Wabay divorce. Pero buwag na yun. Unsa? Nag-antos ka ng imong anak, nadaghan na kayo, nya karon namabdos na sad ka. Hala, abortion. Ipa-abort na. Kay na, antos yung ka anak. Abortion na yun. Gusto kang daghan kay kag anak aron magsikag antos, ayaw palaygit, alaygit dayon, laygit. Di gyud ka mao mo antos ba? Imni dayog pills, ana nga to. Dakua sa bayad permit og magnegosyo ta madantan negosyo ka og fishing, negosyo ka og kaning mining, negosyo ka og logging, negosyo ka og kuwariing. Kung musunod yung kas balaod, porting paita, dako kay kagbayranan, murag padung na kamalkansi, illegal kuwariing, illegal logging, illegal fishing, illegal taga ilan nagamay niya, bulho tayo diya kumbati dayo. Mao na illegal. Perting antusan na nato aning mga illegal karon, guba ang atong mga kalasangan, guba ang atong kadagatan, guba ang atong kabungturan, guba ang ato mga water tables, perting daghanang nangaguba. Ika nga nung na-approve man illegal. Sa antusa ni sig balik-balik sa opisina, di apay anak nag-eskwela, dagko kay gastuhanan, wa naman ko'y hapit kwarta. Ikay tigpirma anang releasing anang kwarta. Korupsyon. Mao na perti na sa itong korap karon. Tungod sa atong paglikay, tungod sa pipila ka tawo nga naglikay sa pag-antos, perti ginondaghan ang pag-antos tungod aning korupsyon. Nabantay mo? Tingog da. Nag-antos ka, babae ka, nga maibog ka sa imong isig ka babae, nga di man pwede, magpuyo-puyo, homosexuality, same-sex union. Ikaw pare ka, nga maibog kag laki, naidaghang sakristan, nakumbati diha. Naabta kay kulikta, taga-ilan nagkulikta. Nga, kuan dayon, homosexuality dayon. Porting daghana rong pag-anto sa kalibutan tungod aning homosexuality. Nya mudayon ra bag-ingon nga, musabot ra ng Ginoo naglikay kas pag-antos. Kinsa may malangit? Ang tao nga makamaong mopuyo sigon sa plano sa Ginoo ug sa purpose sa Ginoo nganong gihimo ka. Kung gihimo kang laki, pagpakalaki. Kung gihimo kang babae, pagpakababae. Kung gihimo kang baboy, pagpakababoy. Kung gihimo kang iro, pagpakairo. Kung gihimo kang langgam, pagpakalanggam. Kung gihimo kang kahoy, pagpakakahoy. Kung gihimo kang yuta, pagpakayuta. Kung gihimo kang tubig, pagpakatubig. Pero sa tinud-anay, other creatures, sama ni mga langgam, yuta, tubig, ug uban pa, mapailubon na nagpadayon sa ilang nature hangtod mo abot ang panahon nga luwason sila sa Ginoo. Kinsa ra man gyud masinupakon? Kita. Ngano man gitagaan man tag freedom to choose. Tungod sa dakong gugmas Ginoo gitagaan tag kagawasan nga pariha ta niya makahimo tag mga desisyon.
Mao nang kita rasad maoy giandamag impyerno. The rest of creation padung nas langit. Kanang imong manok nga imong giihaw. Kanang manok na imong giihaw padung na nas langit ang hindi nga na. Nga naman, nakaserban siya sa purpose para kanon. Kanang baboy imong giihaw. Sudanon maginang baboy. Nakaserve na nas purpose. Pero kanang imong iro, nagiilis ni mos imong bana, kaya mao na imong gigakos-gakos, basig ikay maimpierno. Pero ang iro, ni serve gyapon siyang pagkairo. So malangit ang iro, maimpierno ang asawa, apil na sang bana, nga may biyas asawa, may pag ang bana, magpakairo na lang. Dahil bisag imo kong patid-patiran, bisag imo kong sagpaon, di jud ko mubiya, kay bana man ko nimo. Buang ka ng animala ka, may paning iro nako, bakalipay pa ikaw, buang ka, pistiha ka, wala di na ka makalipay nako. Balikasalan ko dahil. Patialan ko. Basta, nothing gonna change my love for you. O, di nakatuma na ka sa imong role nga gihatag sa Ginoo isip bana balag nagantos ka do na may nagpaabot nga kalipay nga matud pang San Pablo ang pag-antos dinhi dili ikatumbas didto sa kalipay. Usahay sad ang nature atong i-manipulate aron mahimong pag-antos. Ako bitaw magtan-aw ko na mga sapa nga ang nagdahili na sa sapa ang mga tae nas mga baboy o uban pang mga hugaw nga atong gipanglabay sa sapa. Ang sapa murag gyud gahilak ang sapa. Di nako sapa. Din ako makaserve sa purpose nga anhi unta mo manglaba, anhi unta mo maligo, anhi unta mo dinhi magkuhag tubig para inyong dadon dito sa inyong balay. Hugaw na kay ko. Kinsa may gahimon niya nga magantos? Ang tao. Ingka dili ang baboy. Uy, ang baboy wa ginay labot kay daara gahimo ra gyud siyang nature nga malibang, mangihi inana. Ikaw nga nagdas baboy, ikay dunay kabuot nganong giguba man nimo ang sapa ginamit ang baboy. Kanang kahoy putlonon man ginang kahoy, putlonon. Pero maghimo kag karsada niya ang kahoy naa dool-dool sa taliwa sa karsada, kinsa man wa naman na siya mo serve siyang purpose kay nga naman unsa na may purpose ana karon hazard padong nakamabangga diha gani daghang mga kahoy karon dinhi palibot nato sa Sugbo nga naasod sa karsada ni encroach wa putla kay kuno environmental inana pero wa na mo serve sa purpose hazard na. Ang gibuhat sa ubang nagdaag sakyanan parkingan itupong nila sa kahoy nga ni encroach ana sila magparking nyahay naman ang no parking on national highway wala na kay obstruction man na so obstruction nga naman ang kahoy o manakuha parking ko dire di total di man sa ni kaagian nya espaltado man karsada man o di nahimo na noong distortion sa balaod ngano man ang role sa kahoy putlon. Pero kay environmental naman pagtanom og daghang kahoy dito sa lugar nga kana na ang dili karsada. Pero ang karsada kuhain na haron lahos-lahos ta. Kinsa maroy nagpaantos nato ana ang mga tao sad nga wa say klaro. Mo na siya. Ang suko mo na ko. Mao na kanarong imong naong nagantos naman na kay sigihan naman imong hidhid anang naang chemical natural nimong naong brown man ta to nganong imo man ang gipaputi o karon torting antos ana din amang gani na makakitag adlaw hadlok naman nag-adlaw hadlok adlaw kanang imong kilay imong gikiskis nagantos tong kilay nga wagtang intaw niya pagtan-aw niya badlis ra may ilis mas importante mang badlis kay nako di ba ansa nga nagantos ato siya kisa may nagpaantos niya ikaw ana ano marong gasigi naman tagtap-tap tungod sa COVID nya unsa may hinungdan sa COVID tungod kay abin tas yawa nga tag-iyas mga sakit sige tagsupak sa Ginoo sige tagsupak sa Ginoo kada nato supak sa Ginoo gigakos nato ang yawa nya ang yawa kay tag-iya mas mga sakit tag-iya mas mga kasakit mao ni ron
usa ni siyang mga sakit nga gihatag kining COVID. Samtang magsigi patag pakighigala siyawa pinaagis ato mga sakit as ato mga sala kay di kita gustong muantos padayon gining mga sakita. Sige, makahimo tag baksin, masulbad na ni. Ako vaccinated nako, lipay nako ana. Oh, yang yawa pilaray pag-adjust isa ako na sa ning pakusgan ng COVID, manamang COVID-19 na vaccinated naman to COVID-23. COVID-23 na sad. Oh, himo na sa tag-vaccine. Adto na sa 25 masulbad or 26. Kaya kani 19, 21 sulbad do katuig. Oh, COVID-23 na sad. Di adto na sa tas 25 makasulbad. 25 sa COVID-27. Sus, adto na sa 30 masulbad. Nya kana ra bang mag-anam og kadako? Paantuson kita siyawa. Ay nangutana nako, padid unsaon magini pagsulbad ng COVID? Nakuha ko kay bawo kay di ko Ginoo. Pero naalang ko'y bana-bana kung makigsuod tang tanan sa Ginoo, mawagtang gining COVID ug uban pang mga sakit. Ngano man kay ang yawa mo'y tag-iyaan. Nya kung suod tas Ginoo pinaagis pagtuman sa iyang kabubuton sigon sa purpose nga gihimo ta, ang mga bana magpakabana, ang mga asawa magpakaasawa, ang mga laki magpakalaki, ang mga babae magpakababae, ang pari magpakapari, ang madre magpakamadre sad. Puy nato ang kabubuton sa Ginoo, ang tuso nato ang mga pag-antos sa pagpuyo nining maong kabubuton. Wag tang ning COVID usaran ni kaana pagpamilok nya unsaon pagsultis Ginoo sama sa mga healings nga iyang gibuhat, ang imong pagtuo mao'y makaayo kanimo. Ang imong pagtuo dituo ba ka karon nga babae ka nga gihimos Ginoo? Dituo ba ka karon nga asawa ka nga gihimos Ginoo? Maunay makaayo nimo bisag kulatahon pakas imong bana nya magpakaasawa ka. Congratulations, wa kay COVID, bunog lang. Pero ay kabalaka, to ay kalipay nagpaabot nimo dinhi og didto, labaw pas imong pag-antos. Gani karon daghan kay tag mga kaigsuonan mo testimonya. Hala, kaswerte nimo, hala, kanindot sa inyong pagpuyo. Sus, Father, kay bawa palang kas giagian na mong pag-antos. Kana ba ro mga gitawag to mga successful nga mga tao ba? Moingon din, nahibaw palang kas akong pag-antos. Unsa ni pag-antos? Ingon ani pa, alam niluha ko nang ngiga ko danagod. Kalisod ana, ikaw Father, hayahay lagi karon. Nag-antos ka? Moingon sa ko, kahibaw palang kas akong pag-antos. Unsa imong pag-antos Father? Secret. Sige, nindog na ta mga kusog mo antos. Mga igsoon, sang pito nato karon ang Dios sa atong mga panginahanglan sayot kita nga siya manggihatagon kaayo nga amahan. Muingon kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Nga ang simbahan magmadasigong mugiya sa tanang katawhan ngadto sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod mutaba ngadto sa mga sinalikway sa atong katilingban, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magbalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy
mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga mihalina hatagan sa ganti sa kinabuhing dayon, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. O Ginoo, amahan nga mahigugmaon sa tanan, dunggag dawata ang among mga pangamuyo nga among gituboy nga naha kanimo uban sa gugmag pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.